Gipang inspeksyon sa mga personahe sa Public Safety Office, City Transport and Traffic Management Division ug General Santos City Police Office Traffic Enforcement Unit ang tanang mga tricycle nga namasada sa Jensan. Gisusi nila kung doon nabay balido nga prangkisa ug klarong fare metrics ang matag unit ug kung nituman ba kini sa transport rules sa syudad. Ang gilusad nga operasyon batok sa kolorom ug expired nga prangkisa sa tricycle gisugdan niya tung Lunes, Agosto 18 nga kabahin sa pagpatuman sa regulasyon sa transportasyon ug seguridad sa mga pasahero. Subay sa regulasyon sa transportasyon, kinahanglan nga nakapaskil sulod sa matag unit ang aprobado nga Motorized Tricycle Operators Permit kon MTOP o dokumento sa prangkisa kauban ang fare metrics. Posibleng pamtangan og silot o bawalan sa pagbiyahe ang tricycle nga walay saktong dokumento. Ang mga bagong aplikante kinahanglan magdala og orihinal nga kopya sa ilang application form pagpamatuod sa ilang pagsumite. Kinahanglan nga mapakita kini sa oras sa inspeksyon aron dili makamulta. Gipasabot sa Public Safety Office, City Transport and Traffic Management Division nga gipatuman lamang nila ang regulasyon. Ilahasab nga gipahibalo nga padayon silang mudawat og bagong franchise applications ug franchise renewal sa PSO Motorized Tricycle Permitting Section ug giawhag na isumite ang kompletong requirements. Gipakita lamang sa lokal nga gobyerno ang pagtutok sa operasyon sa pampublikong transportasyon ug ginahinay nga pagtanggal sa mga kulor nga tricycle. Tumong sa LGU nga patas ang tanan ug walay mo lamang aron hapsay ang pagpamasada sa kadalanan. Kini nga lakang kabahin sa mas halapad nga kampanya alang sa pagduso sa disiplina sa sistema sa transportasyon sa Jensan ug mapasubay ang operasyon sa mga tricycle sa gipatuman nga mga balaod ug ordinansa sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.